naagitay standard sa simbahan nga gitudlo ug unsa man na kinahanglan ang kandidato nga atong pilion kana gyung makadiyos, makatao, makabayan. Ano na siya? Tulo ka M. Makadiyos, makatao, makabayan. Naba mo roy natanaw ani mga nanagan karon sa midterm election nga naa aning tulo ka kuan qualities na og naa gani butari dayon pero kanang wa ani ayaw na lang nagbutari di ba? Unsaon man pag-ila sa tao nga makadiyos og makatao kay kanang makabayan mosunod ra man na siya unahon ginang makadiyos nga makatao unsa may mga pipila ka mga ilhanan adi na lang tamutan-aw og lain anhi tamutan-aw ni Hesus og sa mga santos sama ni Maria o sa tanang mga santos unsa may ilang kinabuhi isip mga tao nga nahigugmas Ginoo sa ilang isig katao ang nag-una gyud di gid na sila mangandoy og kwarta para sa ilang kaugalingon kay ang Dios wa man magkinahanglag kwarta. Di ba? Wa sad magkinahanglan ang imong isig katao nga ikaw dato gyud kay ka una pa ka makapakitag gugma nila. Wa man magkinahanglan ana. Unsa may gi pangita aning mga tao nga kanini ang makadiyos kana gyong kakabos sa kinabuhi kay kani manggong kabos maunay kusog kay mo sangpit o Ginoo mausad nay kusog kay mo alagad sa iyang isig katao kanang kabos ba muna nga ang tanan yung mga santos gikan gani ni Hesus hangtod tanang mga santos ang ilag yung gipuy-an nga kinabuhi mao ang kakabos bisan kadtong mga hari mga rayna nga mga santos ang kinabuhi bisag nagpuyo sila gingharian ang ilag yung personal nga kinabuhi na agyos kakabos pasabot wa sila mangangkon sa mga kwarta nga naa nila kung dili ilang gigamit kini para sa pag-alagad sa Ginoo o sa isig katao. Nana ba mo'y nakit-an ron sa mga kandidato nga nanagan labi na gyud sa team Marcos o team Duterte na amoy nakitaan nga ingon ani og batasan nga mangandoy gyus kakabos mahigugma gyus mga kabos o niya dili magsigig pangwarta na ba butari pero gwa gani ayaw na lang kapoy kanang mga kandidato nga magsigig pangwarta kanang mga leaders nga magsigig pangwarta madinhi man sa simbahan or diha mas gobyerno makaguba nag bayan or community dili na sad sila makabayan. Ikaduha ang tao nga duol kay Ginoo andam kaayong muantos kana bang muantos morisgo sa iyang kinabuhi o sa iyang image
alang sa pagsunod sa Ginoo ug sa iyang isig katao. Sama ng pag-ingon nga higugmaa ang imong kaaway. Karisgo ana. Di ba? Risgo kay na kanang pag-ingon ibaligya ang tanan o gihatag ang halin ngadtos mga kabos. Risgo kayo na. Di ba? Ilingay mong tupad. Ing naandam kang murisgo para nako. Ing na kono. Ing na murisgo ka para nako. Pasabot, andam bakang magpakamatay para nako. Ana. Oy, moingon ng imong tupad kamatay lang diha. Oy, sa sakit ti anak ko diri. Ay, mga asawa gani, di magani na mo risgos para sa ilang bana, nga, portigin nilang gaus-gaus, ana, mga bana, otro sana, di asa na mo risgo. Kining pare, ha, samot. Samot na mo. Pero kanindot unta, ug naatay mga leaders. Oh, para nang inyong bata, magsagit-sagit. Muantos gyud mo ba nga muda nga tos gawas niya adto nyo ibutang kay haron dili madisturbo ang inyong tupad. Ganiha pa man ko nakabati anan sige syagit wa gyud dadas gawas. Palihog ko na bidadas gawas kay nahigugma man kas imong tupad. Dili madisturbo ang iyang kuas Ginoo. Dadas ang adto. Kuan ng inyong anak lihog lang mo na'y ato din hinghangyo. Very good, pero dili na pag kuan ha ato lang ibutang ba sa saktong lugar kay nahigugma man ta sa atong tupad nya unsaon niya pagsimbas Ginoo maigking na siya da sige naglihok-lihok sige nagsagit-sagit imong anak maigking mo na'y pagtabang niya ang atos ang pimag des gawas iya sa nang tagaag lingkuranan dito ana bay pimag diha ko na lang kamo na lang luwa ana dito tanawa di ba dinhi sa atong lugar bisan sa atong ginagmayng paagi ato ginang gitagaan og role aron nga mahigugma gitas Ginoo makafokus tas paghigugma sa Ginoo panahos misa ug sa atong isig katao nga nanimba mao sa natong buhaton ngadto silingan ayaw disturbuha ayaw lisod-lisura imong silingan be karon kono be sa kaning mga kandidato labi na sa Team Marcos o Team Duterte kinsa Manila ani nila ang murisgo gyud muantos gyud para sa katawhan para sa mga tao nga nanginahanglan na butari dayon o gwa gani ay nalagbutar usik-usik sa panahon. Ikatulo, aon sa tuy una na kong gingon, ilhanan, limot na, dili mangwarta, mo puyo gyus kakabos, ang sunod, anda mo antos, mo risgo, alang sa iyang isig katao. Ang ikatulo, kaning maampuon kana yung tao nga musalig sa Ginoo kana bang itugya niya ang iyang kaugalingon ngadto sa Ginoo o kinsa maning tao nga tinuod nga maampuon di ta magpailad aning gisulob-sulob ug ingon ani sama nako ana ay sad mo pailad anang magbasa-basa diri kanang magbrunda-brunda ana di na kasiguruan
kana sang magsigig simba, magsigluhod, gikaspultahan, luhod nga ripadong, baga na kay kubal, ay kumpiyansa na. Daghan sa kayong mga hudas ana diha. Kinsa magitinuod nga maampuon. Mukibaw. Kanang tao nga magpasugo mo alagad sa iyang isig katao niya dili manugo. Kaya ang word ampo, surrender, maubitan ng muhapa, moisas kamot, ang kuan ana slavery, servanthood. Kana bang mo serve kas Ginoo, mo serve kas imong isig katao, mo alagad, dili hinugo. Daghan man kay dinhi sa maning nagmisa, hinugo man kay ni. Kana bang magpasugo kas Ginoo, magpasugo kas imong isig katao, mao man gid na siya the best. May kinsa dinhing mga kuana be asawaha nga wa gyud kasuway og di gyud manugo sa ilang bana, taas ang kamot. Dili gyud mo tinuod nga maampuon. Mga bana, kinsa dinhi ang magsigi ra gyud niya, malipay gyud mo nga magsigig pasugo sa inyong asawa, taas ang kamot. Otro sa mao ni atong i-check kay kining nang-apply nato, ibutang nato sa context sa politika ba kani atong eleksyon, kay mao man ni atong giatubang aporting dakuha nga kana ganing events atong nasod. Kani manggong mga servant sa atong nasod, kani mga politicians, apil naming mga pari, gitawag mong ni sila mga public servants. Ang word nga servant, importante kay na dili ni sila public officers. Na highlight manggod nato ang public authority or public officers, na limtan ang public servant na word. Mao nang nag-away-away na nirong ato mga leaders. Kay iniglingkod na nila ang ilang hunahuna public office nya, i-connect na yun public officer nya, kay officer man authority dili oy. The office in the church and in the government is an office of service. Mo nang dito sa atong simbahan na perform man na namo og sawa, kuwangan man o dili, ang rumbo gyud sa simbahan to be a servant leader. Kana bang leader ka, pangulo ka nga nag-alagad sa imong panon, mao nay gibuhat ni Kristo, mao nay gibuhat sa mga balaan nga mga leader sa simbahan, sama sa mga apostoles, sama nila ni San Agustin, San Vicente Ferrer ug uban pa. Mga leaders na sila nga nag-alagad. Na karon ni ate daghan dining bisita, gagreen ang ilang lawas. Kinsa may leader ninyo? LSF. Kaning LSF na ato dining backbone gini sa atong parokya ni sila. Grabe kayong mualagad nato dinhi. Bahala nagwa na takabayad nila. Ako lang gining i-announce, bahalag uwaw. Inigsangpit nato, tubag dayon, bisan pagwa takabayad.
tungod na sa ilang leader. Di man sa na perfect, nga buangon man sa na ilang leader usahay. Pero grabe mo alagad dinhi sa simbahan o hasta sad sa ilang isig katao. Congratulations LSF. O nang ako gining i-advertise og naa mo dihay mga gusto nga mga steel workers nga tinuod nga moalagad la pangitaan ni ninyong LSF. Sa nga ni Lords Steel Fabricators. Di ko mauwaw nga mo advertise ninyo. First time ning ni-advertise ko din ni kay impressed kay ko nilang Brad Henry o Sister Bibang sa ilang pagdaan ning ilang kuan o kamusad nga mga LSF. Pero naa sa mga buangon ninyo. Pero kanang at least tungod kay ang inyong leader ang naasiyang unahuna mo ang pag-alaga dili lang dinhi sa simbahan kung dili sa inyong mga kliyente, inyong mga customers. Madagyod ang mga members. Sumuna mangita tag mga leaders nga kusog mo alagad kay maunay bungas pagampo. Ang tinuod nga taong maampuon, maalagaron, dili magsigig daog-daog sa iyang isig katao nga suguon tag maayo pabayad og buhis. Unya ang atong gibayad nga buhis kurakuton ra nila. Sila mao'y nagdawat og millions, kitay nagsigig bayad og daily taxes. Luoy kaitaan ang mga leaders nga mga hangol kaayo og kwarta, hangol kay gahom og murag gyud sila mao'y authority. Siging papriso, siging panguntem anang ilang mga panggukod, anang mga tao nga maoras say nagbayad og buhis, kauban sa nagbayad og buhis nga ilang gipangsud sa ilang bulsa. Lisod kay na inana, malusno gyud ang atong nasod. Unsa may epekto sa kinabuhi niining mga tao nga makadiyos, kani mga leaders nga makadiyos, makatao ug makabayan. Una, musikat gid na sila sa katilingban. Daghang mga tao magpangga nila. Pero diri sa pika side kay naamang ginang positive ug negative, dumta na sila sa mga leaders. Masasik tanawa si Kristo. Thousands ang magsigig sunod niya, pero ang kadtong pinakapudyot nga mga high priests, mga leaders sa ilang katilingban sa una, naglagot niya og maogyoy ni himo og lakang aron dakpon og patyon si Jesus. Pero purting daghanang mga tao nga nagmahal ni Jesus hangtod karon. Mausad ang mga apostoles, gipangbitay sila tungod sa mga authority atong panahon nga naglagot nila. Pero ang katawhan hangtod karon gadibusyon nila. Karon birthday ron ni former President Rodrigo Duterte. Ambot og ang mga tao sa Pilipinas, mga Filipinos dinhi og sa gawas mo celebrate baka sa iyang birthday. Ang sa inyong tanaw, unsa may impact sa kinabuhi ni former President Rodrigo Duterte sa iyang pila ka tuig nga pagdumala
sa Davao City isip mayor o sa Pilipinas isip presidente for 6 years. Unsa may impact? Gihigugma ba siya sa kinabag-ang mga Filipinos? Kung gihigugma siya sa kinabag-an natong Filipinos, congratulations, President Rodrigo Duterte. Makaingon kitang happy birthday nimo. Pero gidungtan ka sa kinabag-ang mga Filipinos, congratulations, pagbag-o, pag hinulsol balik sa Ginoo. Gilutos ba si President Duterte sa mga leaders sa atong nasod o sa leaders sa kalibutan? Gilutos ba siya? Tanawa lang. Kung gilutos siya o gidungtan siya, pasabot, tinuod gid siyang di tingali perfect, nagpractice atong giingon na kinaiya sa makadiyos, makabayan, makatao. Dili perfect, pero at least na ay positive impact. Magpuyo sa kakabos, moantos og morisgo sa iyang isig katao og moalagad kanunay dili magpaalagad. Mao ni siya ang mga qualities nga angay natong hinumduman kita sang mga leaders. Ako dinhi isip inyong parish priest na ningkamot sa kuani, dili gyapon perfect, pero at least naadiha ang atong rumbo. Gilinga imong tupad ing nasugod karon. Sabat na ko ba nasugod karon, pwede na ko nimong sugo-sugoon. Ana ha,